Naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaunod lalinon ang nagtuman. Bisan tampayong tao di ay biyayon sa tanan nga katawhan. Ang pagiyong sa Dios ato nga palabihon. Daghang kalisdanan atong hinsugatan, apan siya magauban angkod sa katapusan. Sa kapanahunan karon atuwa siya ito sa kalangitan. Naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaunod lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan. Naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaunod lalinon ang nagtuman. Usa tumanong ta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan ta, magpadasigon kita aron di panilngan sa dugo sa katawhan. Karon atuwa siya dito sa kalangitan. Naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaunod lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaunod lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaunod lalinon ang nagtuman, kuhaunod lalinon ang Mga higala, kumusta? Mayong gabi kanyang tanan. Kami nagapamati na ini nga programa Jesus is Our Hope. Kini nga programa gipasugdan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is Our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono kay tas-an sa mga langit. Sa gihapon Ginoo, kami maghatag sa mga pagday ug pagpasalamat diha kanimo. Daghang salamat nga hangtod niining mga taknaa, bukas pa ang kahigayunan sa pagsulti sa mga pulong sa kamatuoran dinhi sa kahanginan.
Itugot nun ta Dios nga imong panalaginan kini nga programa o kini nga estasyon nga mahimo kining instrumento alang sa pagpaabot ngadto sa nagkalain-laing dapit sa mga pulong sa kaluwasan ug ang mga nagapaminaw imo sila Ginoo nga tabangan nga ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong kabigon nga makaduol sa pagpangalaga diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag pagtubag sa among mga pagampo. Kining tanan among tuuhan ug lauman nga among madawat pinaagi lamang sa pangalan ni Kristo nga among madluwas. Amen. Okay, mga igala sa makausapa, welcome din sa atong programa Jesus is Our Hope. Sa gyapon kami dili mapulan sa paghatag og pagtunol sa inyo sa usa ka malipayon ug mainiton nga pagpasalamat gayud sa inyong kanunay nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin portion sa atong programa, ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message, no? Alawin daghana ni mga text na notes atong cellphone. Mailag di adre sulod kay dili kay paspas ang sulod sa gawas gani. Mag-abot ang bag-o ug daan. Okay, ani apatay ani atong masahon. Maayong gabi kaninyo sir, sa gihapon among ipahibalo sa inyo nga kanunay gid mi nga nagsunod sa inyong programa. Ang ako nga iagaw si Jimboy og si Mayi nga kanunay nako nga kauban, kami gyud aning tulo sir barkada sa pagpatalinghog sa inyong program. Salamat sa pagbasa sir, si Merna de okay, daghang kayo salamat Sister Merna. Naon niya lipay ka imi kinigong kuan nakisgot kag barkada murag mga batan-on mo ang tinuod pagkasulti lisod na kairon ang mga batan-on imo hang pahangpon sa puno Ginoo tungod magud sa kahilayan sa kalibutan ug kag dautan na bagyog sa kalibutan muna nga parte na ganig puno sa Ginoo. Mga batan-on ug dili batan-on sa lisura gud nga makahatag sa ilang tayon pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Mas ganahan pag TikTok nga daw maghubo na lang pero pulong ganis Ginoo stilan dili gina nila. Nasalamat gyud kay sa inyong pagsunod sa atong programa. Well, patay basahon mo-greet ko og happy birthday sa ako nga pinalangga nga uyuan si Tio Rinaldo. Tio, birthday na gyud nimo, ika 27 na nimo imong edad Tio. Hapit na gid ka mga kalendaryo. Sagdi lang Tio, kay kami pud moabot man sad ana unya sa kalendaryo. Salamat sa pagbasa sir, si Rostom dene. Daghang salamat brother Rostom. Well, sa dili pa ta moadto sa unahan, no, atong i-congratulate, no, sa kaganina gikasal ang manager sa Giant Motor Bugo Branch sa San Remigio sa Lingay Beach, no. Thank you kaayo niya, congratulations sa Kim Mr. and Mrs. Kim Jim Anciano, no. Congratulations sa inyo ha. Anya salamat sa accommodation nga napahimuslan gid sa daghang mga tao. Okay, ni patay basahon. Sir, mangutana pangutana ni so dili lang usa tanani kay naamat tay pangutana nga ato nang gipahibalo nga ato nga tubagon. Ni patay basahon. Kuya John, nag-ingon si Papa nga may higayon ba kuno ka naning 2024 pagbisita dire sa amoa kay gusto silang makabati ug makakita na pod sa imo personal. Hope nga imo ming tagaan og time. Sa man wa man ni diinigi ka ni nga kuana ni. Sagdi lang ha. Okay, di ko ni usa i-delete an mo kuang ko nya reply lang gid ko dili lang usa gid karon gabi na kay na timing sa gid pod nga wa na koy time pagpaload unya naubos na di lang sa ron pero ugma maninguha ako nga makapaload ako ning i-check ni og asa ni. Okay, ni patay basahon.
Mo greet ko og happy wedding advancer sa amo nga buutan nga anak sa among amo si Rolly. Dong Rol, salamat sa imong kabuutan namo sa inyong trabahante nga wala mininyo ilhang nga ubo sa inyo ha. Salamat Dong Rol. Salamat sa pagbasa sir. Si Bernardo di ini. Okay, daghang salamat Brother Bernardo. Last text nga akong basahon. Okay. Ung mauhon ng lakawa sir. Aduna manggoy ipa ako ni some text missing naman din eh. Okay. Karing ato lang ilis kay some text missing man. Okay. Sa unsang ba pangutana man sa ni. Okay. Well, si Brother Libby gala sa dili pa mag-iban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone mas may siguro Brother Libby nga imong malili diha ang atong monitor aron atong mahibaw-an og unsa og diin dapitan ni mga nasuras kalibutan naga view sa atong pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener o atong tanan nga mga viewers atong gina-welcome karong gabi na higala sa pagpakiguban sa tulumanon sa Jesus is our hope o atong ginapahibalo atong mga viewers nga palihog atong i-share mga higala ang ato nga program ang pulong sa Ginoo aron ang mayong balita mukatag sa tibuok naong sayuta aron kitang tanan mahatagan og pagpasidaan sa kamatuoran aron mga andam tang tanan sa pagbalik ni Ginoong Kristo. At kino ato ning sugdan paglantaw higala ang mga mensahe nga atong nakita sa screen. Panahon na higala nga padala mog mga mensahe dinhi sa ato nga live sa Facebook live aron atong basahon or pwede mo ari sa among mga number nga among gipahibalo nga na ninyo no maka-send mo og mga mensahe samtang nagapadayon ta din aron ato nang mabasa o kung naamoy mga importante nga mga pangutana nalibugan niyo mahitungod sa pulong sige na kinahanglan mo og katin-awan labi na mahitungod sa mga pagtulunan or mga doktrina so makahimo mo sa pagpadala og mga pangutana or mga follow up sa atong gipanghisgutan sa nanlabayng mga kapanahunan. Okay, adto ta sa pag basa mahigala sa mga mensahe. Atong nakita dinhi si okay, ito speakers nga kuan. Okay na atong tanawon niya si Lord James Amador Ando. Lord James Amador Ando. Good evening, Brother John Dehito. Kanunay kaming nagapaminaw sa inyong programa. Pakigreet ko nilas akong nanay og tatay nga si Pablito Maburaw og Lolita Maburaw nga kanunay pong nagapaminaw sa inyong programa from Iusan Church. Thank you and God bless. Okay, salamat no sa pag-view po ninyo sa ato nga tulumanon karong gabi una. Niya po si Day Ellen Tununing Abrise. Mayong gabi sa inyo dira nanamian gyud kami sang inyong kuan ni. Nanindutan sila Dira nanamian gid kami sang inyo programa dira sa DYCM. Padayon gid kami nga nagapamati. Gitamyaw ko si Sister Leah Gulingan sang Kawayan Church. Okay, salamat no. Okay, sa gani ni Brother Libby. Day Ellen Tununing Abrise. Okay, Sister Day-Ellen Tununing Abrise, madamo gid nga salamat nga kamo lantaw sang aton nga programa kag kabay pa nga inyo kami di nga buligan nga ang aton program i-share ninyo sang inyo mga friends agud man sila makabati sang pulong sa Dios kag amo lang gid ina ang butang ang inyo himuon pero dako na gid ina nga bulig para sa buluhaton sa Dios. So salamat gid. At kiniasad si Brother Mario Alquizar.
Mayong gabi Brad Libby o Brad John, naminaw ko naapa ko diri sa merkado sa Carmen. Okay, salamat kayo Brother Mario. May gabi mo diha Alcazar. Brother Mario. Bisag unsa ni ka business Brother Mario pero iya ging gahinan ang oras ang pulong sinuos pagpaminaw kana Brother Mario. Oh, negosyante mo ni Brother John. Oo, moabot na gyud ang panahon nga gisulti maginas Biblia nga ang tao gutomon ug uhon dili sa pagkaon ug tubig kauhaw kun dili sa pulong sa Ginoo din gisulti nga ang mga tao mudagan ngadto mudagan gari ilang pangitao ng pulong sa Ginoo pero di na gid sila makakaplag. Mao na nga salamat nga sa mga oras gyud nga inyong gigahin aron gyud nga inyong mapatalinghugan ang pulong sa Ginoo. Muna pag-feed o pagpakaon ninyo sa inyong mga kalag. Sister Miriam Ferrer bitaw usa na moadtog simbahan humanon gid usa ni ang atong programa ay Miyerkules Biyernes na aman gud tay midweek o whisper worship apan di gid siya moadtog simbahan ug di pa mahuman ang atong program. Nindot ni nga mga espiritu nga ingon ani nga kuan gyud gina-precious ang pulong sa Ginoo. Thank you sa tanang manamina rong gabi na. At kiniasad si Siloy Del Tam. Maayong gabi mga brother og maayong gabi usab sa nagtan-aw og naminaw sa inyong programa karon nga kagabiot. God bless sa tanan is the A. At kiniapod si Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Mayong gabi usab kaninyo Brother John, Kuya Livy, og sa tanan nga mga kaigsuonan nga madasigon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. God bless. Aniya ato pong nakita si Brother Joseph Kimno. Mayong gabi usab diha kaninyo sir og sa tanan nga naminaw og sa gabyo karon sa live. Salamat sa pagbasa. God bless sa tanan. Niasad si Lane of Korea. Mayong gabi sa atong tanan nagapaminaw og sa inyo Kuya Libby o Kuya John. God bless. God bless also Sister Lane. Aniya ato pong nakita dinhi si niasad si Noipi okay. Tanawon. Niya si Noipi Moreno. Good evening Brother Libby, Bro John og sa tanang naminaw sa Jesus is our hope. Please pa-shout out ko sa taga Makinhas, Baybay City. Asa ni Makinhas, Baybay City. Especially Tripoli family. God bless us all. Thanks sa pagbasa bro. Nabay Makinhas, John, Baybay City. Baybay City sa kuan Liti. Baybay Liti ni. Oh. Niya siya gibutang sa Blessed. Niya po si Belinda Luhira Tirana. Niya po Heart nga gibutang. Niya po si Osabel Imelda Osabel Boratso. Mayong gabi sa inyo diha Brad John o Brad Libby watching from Medellin. Okay, diha po si Magadji Asumbong Humula, si Brother Humula ni. Napo sila programa ani sa FM diha sa Santa Fe. Good evening mga igsoon watching from Santa Fe. Okay, mayong gabi niyo Brother Madadji Asumbong Humula. Niya po si Gloria Ferrer. Karon gani na ami 10 days of prayer. Naminaw usa ko una ko moadto sa simbahan. Okay, Amen. 7:30 pamanggod sa ila dito Brother John magsugod ang ila pod nga ilang meeting magabi. Usa lang sa akong nalantaw kana bang paggahil lang og oras gud aron maminaw sa pulong sa Ginoo. Nga marabag ang kuan ba precious gud ang pulong sa Ginoo. Kay maminaw diri sa ato mo attended to ang uban wala ra man na. Ani asan si Brother Mario Alcazar mo pauli nako sa Katmon Brad i-off sa nako kay wala may wifi sa dalan. Tuaman sa balay naminaw si Brad Pablo
Jason Jr. Sige, Brad Mario, ingat ka din ha, no? Diha napita, Brother Libe. Naamasad tayo mga kuan diha gawas nga daghan tag listener naagi po mga nangakabig ha sa iglesias kay kahibalag ta magid na kay ilang tang invite nga speaker diha. So ako nga suta diha nga dunagay mga kaigsuonan nga nagsimbahan sa Carmen Church nga sila nangakabig sa atong programa sa radyo. Okay, ato ning lilion makadiyot ang mga nag-like o nag-heart. Niya si Brother Ronelo Itang, si Lloyd Del Tam, niya po si Brother Gerardo Lubitania sa Australia. Dade, maayong gabi mo diha dade. Salamat sa pag-view ha, bisan sa kabisi pero nanikamot gahapon. Kumusta mo ni? Kumusta mo ni Mami Banji ug sa inyo ang duha ka mga buutan nga mga kabataan. Salamat. Niya sad si Brother Mario Alquezar, Rosalyn Lynn Alaurinte, si Madadji Ansumbog Humula, niapod si Chad Cruz, si Brother Louie ni, niapod si Noipi Moreno, anya Evelyn Duaso, Rohiro, anya niapod si Brother Jex Sumalinog, sa kuani dito ni sa Dumaguete. Anya ato ning lilion ang mga nag-heart. Niya si Day Ellen Tonuning Abresi, niya pod si Lord James Amador Ando, niya pod si Lynn of Keria, si Ninami Pubadura, si Reggie Minyosa, niya pod si Isikela Bueno Ruiz, Lilia Paradiro Balgos, niya po si Teresa Cordoba, stresing ni sa Baud. Niya po si Anderson Gonzales. Niya si Alia Lee Naval, Jason Aligway. Niya asad si Belinda Lohira Tirana. Niya Caroline Mariquet Galiares. Niya si Mike Lucina, Abner Dualio, niya po si Nili Canto, Edwin Iscario, niya si Imelda Osabel Boratso, niya po si Brother Jimer Arias. Sa muna atong mga nakita din sa screen, mga pinalangga natong mga viewers, mga kahigalan o kaigsunan nga nagsunod kanunay sa ato nga tulumanon niya. Palihog no, atong i-share nga to sa itong mga friend ang ato nga programa, ang pulong sigino nga atong pag-isgutan karon aron daghan nga ma-blessed karon gabi na pinaagi silang pagtan-aw o pagpamati sa pulong sa Ginoo. Okay, mo padayon ta sa nanhigala kung ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana. Okay, salamat Brother Libby sa dili pa ta mo irog ngadto sa unahan. Mga langgi kog sorry dinhes kahanginan sa nagkontak kaganina sa nagchat kaganina diha sa Hong Kong no ni Leswell Quintanar. Sorry gyud kaayo nga dili gid ko makapahanugot nga usa sa inyohang kuan via Zoom mani nga sa inyohang morning devotional kay unang-una wala gyud ko'y sapat nga gamit para ana unya ikaduha pa ang usa sa mga problema gud dire sa among nahimutangan kana bang pagka-dili gyud maayo og performance sa internet magputol-putol unya ang mga OFW mabitin hinuon tungod kay delay ang pag-abot diha sa mensahe mo bitaw sa Norway sa Singapore gibalibaran gyapon ako via Zoom kay tungod manggod ni ana nga rason. So sorry lang gid kayo sa tanan nga mga OFW diha sa Hong Kong. Salamat sa inyong pagkuan. Salamat sa inyong pag-invite no sa inyong ubos nga igsuon bilang inyong hapod nga contributor sa inyong morning devotional no. Thank you so much Liswell Quintanar diha sa Hong Kong no. Okay, higala adto ta sa kuan, adto ta sa sa kumbasahon yes, Brother Libe. Niya si Pare ni Mihilig. Maayong gabi ninyo Pare John o Pare Lib. Wala man mo mutambong sa atong fellowship sa Golden Hills. Palihog na lang kuha sa
inyong share. Okay na, kuha na namo, Brother Nemi, no? Dito silang pads dito dab offering. So, okay na. Okay no, gid mi makalugar sa Kadwawan lang gani. Ano, naa may daghan itong mga taga Kadwawan nakaanha. Pero ang uban wala gyud makadto sa Manako pananglitan tungod kay dunay daghang nagsimba nga mga Bible students o panahon nga gibible studyhan sa pastoral class kay hapit na pod ang ilang baptism. So paspas yun singagam itong Bible study ni adtong Sabado. So na mo nakaanha kalabi na atong naay mga bahin parts niya ang katong kalib care group diha sa gihapon. Brother John magnapon na siya appointment ni adtong Sabado. Yes. Okay, adto ta sa unahan. Akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pangutana. Okay, kanini ang daghang salamat Brother Libe, no? Ato ning basahon ni dugay-dugay na gid ning pangutana pero lagi ni abot na gyud ang higayon nga ato ning matagaan og atensyon. Sige mamog pangambisyon anang langit, sir. Makatultol ka mo. Ang gisaad ni Kristo yuta dili langit, Mateo 5:5. Maghimo gyud mo og inyo kaugalingon nga doktrina nga supak sa doktrina ni Kristo. Okay, daghang kaayo nga salamat higala. Unya ang imuhang ang imuhang reply wala na nako pud ma-reply tungod kay nagpaingon ako diri sa kananaang radio station. Sulod ako diri na sulod nako imuhang reply na basa. So wa na ko'y time pang makig inunta kumbo-kumbo makig text nimo tungod kay diri nako sa radyo og oras na, no? Okay, akong balikan og masa. Sige man mo panghingambisyon anang langit, sir. Makatultol kaha mo. Ang gisaad ni Kristo yuta dili langit, Mateo 5:5. Maghimo gyud mo og inyo kaugalingon nga doktrina nga supak sa doktrina ni Kristo. Okay, daghang kaayong salamat higala ha. Unya sorry gyud nga wa na ko makakuan sa imuhang kuan pod, imuhang reply. Ikaduha ang pinaka main reason gyud dinhira nako na nakita. Ikaduha pa bisag didto pas gawas nabasa nako wa pa ko ika-reply nimo kay nagsabay ang pag-expire sa load sa nagpaingon ko nganhi sa radio station. So bisan pa og kuan, bisan pa og didto pan kus gawas nakatan-aw sa cellphone, di gihapon ko maka-reply, no? Kung paninghuaon ugma nga makakuan ko og load, makapaload ko sa akong cellphone kay importante gini para sa atong gitawag og cellphone ministry. Og unya kadtong naay kuan sa Bible study through cellphone call, no? Karong alas 5 ngadto sa alas 5:20 sa buntag wala usa ta, no? Karong buntag wala ta. Kanang 20 minutos nga Bible study nato through cellphone call, no? Ato usaan nang ipaliban nya mo text ako og makapaload na sad ko kay iko man na kanang i-only call sulod na sa usa ka buwan, na salamat kaayo. Okay, adto ta sa kini nga pangutana nga sige man mo og pangambisyon anang langit, sir. Kining paghisgot na tug langit dili na ambisyon. Unang-una ang pasiugda gyud ining langit si Kristo. Ngano man siya may nagsaad ani. Unya makatultol ka mo, dili gyud mi katultol ana. Pero bisan pag di mi katultol anang langit, disidido gyud ming moadto. Ngano man tungod kay dili man gyud na ingon nga problemaho nato kay si Kristo nagsulti sa Juan 14:1 ngadto sa 3, kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing, sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghan nga mga pulay-anan, kun dili pa moingon baunta ako kaninyo nga moadto ako aron sa pag-andam ug lunaalang ninyo, nga kun makaadto na ako makaadnam og lunaalang ninyo, muanhi ako pag-usab ug pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako aron diin gani ako ato usab kamo. So wa gini problema
ingon nimong makatultol ka mo anang langit, dili gyud kay wa gyud kadto pa ana. Di mi katultol. Pero si Kristo nagsaad magyud nga moanhi siya aron pagkuha kay duna ditoy mga langitong puloy-anan nga iyang giandam. Busa wa mi mamroblema anang pag-adto og langit tungod kay si Kristo ang moanhi aron sa pagkuha. Ang amo lang sa usas mga paningkamot sigon sa gisulti ni Kristo sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 21, matud pa niya, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kundili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Kami naninguha mi og naningkamot nga makahimo mi uban sa tabang sa Ginoo pagsunod sa iyang kabubuton kay maunay maadto sa gingharian sa langit. Dili na ambisyon namo, kundi gisaad gid na ni Kristo o gipamulong ni Kristo ang makasulod sa gingharian sa langit ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Well, kanang gisulti nimo nga ang gisaad ni Kristo yuta. Unya matud pa nimo maghimog gyud mog doktrina nga sukuhay sa doktrina ni Kristo. Kining imong gihisgutan dinhi sumalas Mateo 5:5 yung bulahan ang mga maaghop kay makapanunod sa yuta, dili mamisupak ni ana. Pero ibalik na sa ginamo pagpahibalo nga ang pagsusi o pagtuon sa Biblia kinahanglan wider, deeper and broader. Kanus amana mahitabo nga ang tao makapanunod sa yuta. Kay mo manay doktrina sa uban nga digid sila moadto. Ayaw kalimot nga si Kristo nagsulti siya nga moadto siya mag-andam puloy-anan kung makaandam na sa dito, mubalik sa dinhi kuhaon niya dadon dito. Nan ang pangutana diha, sayop di ay mi nga maghuna-huna o magbati mig ingon ana. Kung atong susihon sa Biblia, ang pag-adto og langit mas una kaysa pagpanunod sa yuta. Tandaan ninyo na. Nga naman, tungod kay ang yuta manggod nga inyong gihuna-huna nga sundon dili ni mauning yutaa. Kay kining yutaa gisaad magyud ni, gisulti gitagana naman ning daan alang sa kalayo. Tanawa ra gud unsay gi hisgutan dinhi sumala sa nahaunang Pedro, no, kung ato ni dinhing tan-aon sa gihisgutan ani nya kinahanglan gyud nga atong subaybayan ba kung kanus aman balikon ako nga mas una ang pag-adto og langit kaysa pagpanunod sa yuta. Kanang giingon ni Kristo nga bulahan ang mga maaghop kay makapanunod sa yuta, dili man misupak ana. Pero kanus aman mahimong mapanunod sa mga maaghop ang yuta nga gisulti ni Kristo ug dili man sad pod kining yuta agyud mo ipanundon kay kung ato ning basahon kanini ang gihisgutan dinhi nga ang kining yuta gitagana alang sa kalayo ug kay gitagana alang sa kalayo ang mopahimulos niini pagtunaw ang kalayo nya unsa may imong sundon. Kung imong basahon, sumala sa ikaduhang Pedro, kapitulo 3, versikulo 10, ngadto sa 13, niya, pamatiin na. Nagsulti nga, apan ang adlaw sa Ginoo moabot sa mas usa ka kawatan. Ug unya ang mga langit mawagtang uban sa dakong dinaguok, ug ang mga kasugdanan sa kalibutan, mga tunaw sa kalayo. Tanaw ha, muna gisulti, may tabo ninyo ta. Sanglit nagapaabot man kamo ni ining mga butanga pag kinahanglanon gayo di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan ug paggadiyosnon. Tanaw unsay gikinahanglan nga ang tao magkinabuhi diha sa pagkabalaan ug pagkadiyosnon. Maura gyud na ang duha ka butang ang atong paningkamutan nga atong makabot. Mao'y mahimo nga goal nato sa atong kinabuhi matag karon ug unya, matag adlaw, matag oras, matag semana, matag bulan ug sa matag tuig. Mao na atong goal nga magkinabuhi ta diha sa pagkabalaan ug pagka-Diosnon. Ang gisulti dinhi nga magapaabot o magapadali sa pag-abot sa adlaw sa Dios nga tungod niini pagaduslitan ug pagatunawon ang langit ug ang yuta ug mahimo nga kon matunaw ni kalayo kining kalibutan na. Unya kung imong basahon ang 13 nagapaabot man kamo
sa usa ka bag-ong langit ug bag-ong yuta nga pagabuhaton. So magbuhat ang Dios og bag-ong langit ug bag-ong yuta, dili ning yutaa mo'y panundon kadtong iyang buhaton. Pero bago na mahitabo nga ang tao makapanunod sa yuta, adto una sa langit kung imong hisgutan. Basahon nimo sumala sa pinadayag 20, magkinabuhi didto uban kang Kristo, maghari uban kang Kristo sulod sa 1,000 ka tuig. Human sa 1,000 ka tuig, ibalik na dinhi ang mga matarong ug unya kadtong tanang mga dautan nga wa man tumadas langit pagabanhaon, unya kuhaon nila, ilugo nila ang nahimutangan nga syudad nga balaan apan dunay kalayo nga mukunsad gikan sa langit ug molamoy kanila. Kung imong basahon ang gihisgutan sa Isayas, kapitulo 9 bersikulo 19, nga ang yuta mga tunaw sa kalayo ug ang mga tawo mga himong sugnod sa kalayo. Tunawon kining yuta, unya ang mga tawo dili moadto og langit mahimo gyud na nga sugnod sa kalayo. Kung imong basahon gani sa gihisgutan sumala sa Pilipos kapitulo 3 bersikulo 20, gihisgutan nga apan ang atong pagkapumuluyo didto sa langit tungod niya na atong gipaabot ang atong Ginoong Hesukristo. Tanawa karon ang atong pagkapumuluyo dito sa langit ug tungod niya na atong gipaabot ang atong Ginoong Hesukristo. Nganong nagpaabot man ta sa atong Ginoong Hesukristo? Tungod kay siya man ang muanhi aron pagkuha dadon didto kay wa may mga taong makatultol pa niana kay wa pa man ta makaadto. Busa dili gyud na problema kung kami dili mi makatultol kay naa na may taga didto kinsa man na si Kristo. Busa dili na ingon nga pagpangambisyon kun dili gisaad gyud na sa Ginoo. Mao man na ang gihisgutan ni pamati iragod ninyo ni kung atong tan-awon sumala sa Pilipos 3:20 gisulti na apan ang atong pagkapumuluyo didto sa langit. Tungod niya na atong gipaabot ang atong Ginoong Hesukristo. Busa ang atong pagkapumuluyo dili kining yuta kundi didto sa langit ug atong gipaabot ang atong Ginoong Hesukristo kay siya may mukuha aron dadon didto. Busa dili na problema kung wa mi katultol kay naa man si Kristo. Magakuha sa mga taong nagapangalagad kaniya unya dadon didto sa langit. Langit ang ginahisgutan, dili man ingon nga yuta. Karon kung atong tan-awon pagyud dinhi sa mga agipasabot dinhi bala ang kasulatan pamati iragod niyo ni ang gihisgutan dinhi sa sumala dinhi sa kinini ang ikaduha sumala dinhi sa ikaduhang Korinto kapitulo 5. Kung ato ning tan-awon pamatiin ninyo kung unsay gisulti dinhi aning bersikulo nag-ingon dinhi ang kay kita nasayod nga kun matun-as na ikaduhang Korinto 5:1 kay kita nasayod nga kun matun-as na kining atong yutan-ong payag didto sa langit. Tandaan didto sa langit aduna kitay balay gikan sa Dios usa ka puloy-anan nga dili binuhat sa mga kamot ug walay pagkatapos. Mao ni ang sitwasyon, mao ni ang kahimtang, mao nang si Kristo muanhi aron dadon didto. Kinsa ang madala didto? Ang nagtuman, ang nagsunod diha sa iyang kabubuton. Mao na nga sa unang mga panahon ang mga nangalagad sa Ginoo nangamatay na apan kadto sila dili mahitabo nga malimtan sa Dios panahon siyang pagbalik kay ang mga patay pagabanhaw na ni Kristo. O unya sa dihang pagabanhaon ang mga patay sumalas ng Korinto kapitulo 15 bersikulo 50 hanggang 53 ang mga patay pagabanhaon nga may mga lawas nga dili na madunot og di na mamatay o kadtong naabdan nga buhi sa pagbalik sa Ginoo dili na to mamatay pa kundi mausab na lang sila. Nagingon kay kining lawas nga madunot ra pagailisan unyag dili na madunot og kining lawas nga mamatay ra pagailisan unya og dili na mamatay.
ug niining tunguran niining panahona matuman na gayud ang handom ug gimithi sa kadaghanan ang pag-adto sa langit. Kayo ang atong basahon nagsulti sa pinadayag 11:12 unya nadungog nilang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila saka kamungari ug ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. Langit ang ginahisgutan dili yuta. So kanang imong giingon nga maghimo gid mig doktrina lahi sa doktrina ni Kristo ay pareho ra mig doktrina si Kristo o kining doktrina nga gitudlo gisulti namo dinis Biblia. Maura ng doktrina ha. Kay wa mami nagbuhat og among doktrina. Doktrina gani pagtulunan. Wala mi pagtulunan nga gihimo kundili gining tanan iya ni Kristo. Kung inyong pamatian ra gud panghisgutan dinhi nga dili mangyudyuta kung atong tan-awon sumala sa Mateo kapitulo 8 bersikulo 11 nag-ingon din sa Mateo 8:11 og sultihan ko kamo nga daghan unya ang mga bot gikan sa sidlakan og sa kasadpan og manglingkod tambong sa kananan uban kang Abraham, Isaac ug Jacob diha sa gingharian sa langit. Tandaan nato na diha sa gingharian sa langit. Busa kini matinaw gyud nga doktrina ni si Kristo man namulong ni doktrina na ni Kristo. So kining among gisulti dinhi makalao mo nga kamatuoran kana gikan sa balaan nga kasulatan. Niya pay gipamulong ni Kristo sumala sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 20 pamatian ra gud ninyo ni unsay gisulti ni Kristo kay sultihan ko kamo nga kun ang inyong pagkamatarong dili gani mulabaw sa ila sa mga eskriba ug sa mga parasiyo dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Langit gyud ang gihisgutan dinhi. Dili gyud mo makasulod sa gingharian sa langit kung ang inyong pagkamatarong dili gani mulabaw sa mga parasiyo ug mga eskriba. Busa langit ang ginahisgutan dinhi sa Biblia kay kining yuta mga tunaw pinaagi sa kalayo ug kun kining mga butanga pagatunawon pinaagi sa kalayo ayaw butangi sa imong ambisyon, ayaw butangi sa imong mga pangandoy sa mga butang ning kalibutan kay ang kining kalibutan uban sa mga butang nga imong naangkon mga tunaw ug pagatunawon kini pinaagi sa kalayo. Hinaot pa nga kamong tanan nga nagapaminaw karon inyong nasabtan og nahangpan ang pulong sa Dios ug ang pulong sa Dios magatod kanato ngadto sa kaluwasan. Sumala sa Santiago 1:21, busa lugorin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong. Dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Busa awata ang pulong sa Dios nga among gipagahisguta dinhi matag gabi kay ang pulong sa Dios arang makaluwas sa atong mga kalag. Mabuhay kamo higalang nagpatalingog sa pulong sa Ginoo. Si Brother Libby maghatag og dugang pa nga pagpasabot o pagpatin-aw niining mga bahina. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So moadto ta higala sa pagpadayon sa paghisgot no. Pagtubag sa pangutana pero sa dili pa ato sang lilion makadiyot ang ato nga screen. Dunay mga mensahe nga atong nakita dinhi. Okay, ato ning tan-awon mga higala. Okay, ato ning tan-awon ni si okay, ato nakita si Sister Aida. Happy listening to all. Ano niya po si Brother Raul Sipada sa Katmon. Sa Katmon gihapon Maayong gabi ninyo diha mga pari. Mauni ang mga barangay sa Katmon, Bongyas, Amansyon, Agsuao, Tinabyunan,
hinabukan, baktas, santikan, mauni daghan na minaw, palihog mga pari, kung mga interesado, tawagi ko. Salamat. Okay. Salamat sa info, Brother Raul, no, sa mga kabukirang barangay sa Katmon, ay daghang mga naminaw daw ani mga barangaya, Brother John. Gani, katong pagbisita nako sa Asugod Church, katong before pagkuha ni Ma'am Ruth balik sa Amerika, gika-istorya gid nako, kaso lang gid ba, nahitabo lang gid nga lubat ko adtong panahon na wa ko nakapa-picture ni adtong mga nabautismuhan gikan sa atong programa sa radyo. So lipay kami nga dunay giingon ta na lang situational report nimo niining mga lugar o dapit diha nga naay daghang naminaw sa atong programa. So usa ni sa mga dako gyud nga bintaha nga naay programa sa radyo aron kanang pinakasuok o bukid nga dapit makadungog sa mensahe sa pulong sa Ginoo. Thank you so much, pre. Unya mo kuan ra unya mi mo contact ra unya mi nimo. Salamat. Okay, ni Asad atong tanaw ni sudahan ni apod si Naomi Miliapis. Good evening, Manoy Boy. Si Naomi Miliapis ni magulang ni Lori Ehorango from Paradise Church, Sablayan Occidental, Mindoro. Mayong gabi sa Sablayan Occidental, Mindoro. Si Naomi Miliapis, Brother John. Yes. Niya po si Riniboy Ampong Perez. Niya ato po nakita si Marlene Largado. Niya iyang mensahe, good evening sa inyo diha sa estasyon. Nagtanaw mi diri sa Maglambong, Monreal, Masbate. Okay, sa Masbate po ni sila si Mayong gabi sa taga Monreal. Marlene Largado. Niya po si iyan ni account ni Brajiri na Ilon. Brajiri, may gabi diya, no? Diya sa kuwani. Punta. Good evening to all. God love us all. Okay, salamat sa pag-view diha sa Punta na Ilon. Okay, ato ni Lilion Makadiyot nga mga daghan ato nakita nga nag-like, no? Ato ni nga tan-awon mga higala. Okay, karon taod-taod kay murag wa na di ma-open ang okay, ato tas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana, Brother John, giyon sa to niya pag-term nga ang iya man ko kuan sige man mo pangambisyon anang langit, sir, makatultol kaha mo ang gisaad ni Kristo yuta dili langit, Mateo 5:5. Okay, maghimo magyud mo og inyo doktrina nga kaugalingon nga dili sa doktrina ni asupak sa doktrina ni Kristo. okay, salamat, no, kay ang iya ana nga ano ambisyon tag atog langit nga ang gitudlo dos Biblia nga ani ram ta siyuta. Mana iya diha nga point sa iya nga ang iyang pagtuo nga kita nagbutbuot lang ta ng ambisyon tag adto dito nga ang gisaad ni masyuta. Ani gihisgutan ni Brother John ang daghan nga mga verses nga moadto tag langit, no? Ako sa ring basaw ni akang Parinimi Hilig. Parilib di malasa ng tekstira, oy. Dili ng tawhana para langit. Para na siya sa impierno. Parinimi ni. Okay, salamat, Parinimi. Di na mo adtog langit sila, God. Maumpugo ilang nasabtan kay nakasabot pa na sila nga moadto dag langit. Siguro mo angko na nga moadto tag langit. So kini ba yang paghisgot pagtuo higala nga ato nga gipasabot dinhi nga ang mga matarong moadto langit. Kanang imo sang gisgutan nga yuta panulundon, tinuod ba ya na? Wa gini supak ana.
Pero naisgutan ni Brother John, una ang pag-adto nato sa langit sa di pa ta mopuyo sa bag-ong yuta nga buhaton sa Ginoo. Naanas Biblia, mabasa na tungod kay si Ginoong Hesus sa dinhi pa siya sa kalibutan. Nagsaad yun sa di na kay amo-amo lang na nga imbento nga pagtulunan nga ang mga matarong maatog langit, bang ambisyon may adto dito. Di baya may kadumdum og adto dito. Moadto mi kami lang dili oy. Pero naay nagsaad nga moadto og sigurado gyud mi higala nga di ta masaag kay naa may mukuha nga nakaadto dito. O nga tuwa dito nga mao siya nag-prepare. O akong basahon ha. Dini sa Juan 14:2 ngadto sa 3. Matod pa ni Ginoong si Ginoong mismo ang namulong ani. Didto sa balay sa akong amahan. Asa man ang balay sa amahan? Kaya gusto mo siya dito. Tuwas langit kay magampo ta mo ingon man tang amahan namo nga anaa sa langit. Ingon si Ginoong kay dinhi man siya sa kalibutan pagsulti niya. Didto sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak. Buti pa sabot dunay daghang kwarto, mga lawak. Nya gingon ang unahan, muadto ako didto aron pag-andam og lugar alang kaninyo. Asas Ginoong miadto didto sa balay siyang amahan. Asang balay sa amahan? Tuas langit. Nagunsa siya dito, nag-andam siya og lawak alang kanato. O niya, gayon ni sunahan. Ingon siya din dili ko musulti ni ini kaninyo. Kung dili, pakini tinuod. Ingon siya dito musultihan, hindi po tinuod. Kay tinuod mo ni, sultihan ta mo. O sa may gisulti pag Ginoong sa 3. Kung tuan na ako dito, og makaandam na og lugar alang kaninyo. Mubalik ako. O, klaro na o. Mubalik ako. Aron kuhaon ko kamo. Aron nga kun asa ako, atoa usab kamo. Pagkatinaw anang pagkasultihay gala. Siguradong di kita masaag. Inig-adto nato sa langit. Dito sa balay siyang amahan. Tuwa dito karon si Ginoong nag-andam og dapit. Kinsay giandaman niya ang kadtong mga tao nga nagpaabot kaniya higala. Nag-andam siya dito. Kadtong taong gustong maatong langit. Pero di ta ganahang moadto dito. Aw, di sa ta andaman. Andaman ta na sa impierno. Pero naghandog tang maatong langit. To aros Ginoong sa nabasa. Ang hinungdan nganong miadto siya dito, nag-andam siya higala og lugar alang nimo og nako. Usa ka dapit yang giandam alang nimo og nako. Iyan ang sulti ni Ginoong. Wa man namakak atong Ginoo ana. So ato nang tuhuan og daingon sa Ginoong, makaandam na gani ako og lugar alang kaninyo. Mubalik ako. Buti pa sabot nga di second person ang sulti ani. First person yun, siya yun namulong ani. Mubalik ako. O ni unsay tuyo, aron kuhaon ko kamo. O na adi ay mukuha nato dinhi. So, dili mi muadtog kami lang. Musag na ay nagtudlo nga muadto dito, nga wa pa kuha ni Ginoong. Aw, masagsaag na siya. Dahil ginakaabot dito. Kaya may mga tao nga magtudlo og mamatay kuno, muadtog langit. Magadi kaadtong buhi, labi nagpatay. Muadto dito mamatay og matarong. Ay, ang gisulti sa Biblia, di ta magbuot-buot og adto dito. Na ay muanhi dinhi si Ginoong, ang muanhi dinhi ang nakaadto dito, ang nakaandam. So di ta masaag yun kay siya gining adto dito o niya siya gikan dito ning anhi nagpakatao o niya mo ning balik siya dito aron mag-andam og dapit ala nato o niya mo anhi na po sa kalibutan aron kuhaon niya ang kadtong mga tao nga nangandam silang kaugalingon, kadtong mga tao nga naghandom nga muuban inigbalik ni Ginoong. So to aron dito ang Ginoo, mobalik siya
o niya ang tuyo niya aron kuhaon pa niya higala. Ambot og mukuyog baka ning atong higala og mayong Ginoo uban pa atos langit balis ngumahan tuwa dito kung giandam para nimo. Mingon ta adi oy ani ra misyota kay kami manunod dinhi. Nay mga dagkong building, dagkong properties kalibutan anhi ra mi dinhi. O di ta mukuyog dito nga kanang inandam si Ginoo usa na ka mansion lugar higala nga amaanindot kaayong gisaad si Ginoo alang sa mga tao nga matinumanon. So adto ta di ta maggahi-gahi sa atong kasigasing, adto ta didto sa langit. Unya mag-unsa man didto uban-uban tas Ginoo didto sulod sa 1,000 ka tuig mga higala. Ang nangamatay nga matarong naisgutan ni Ginoo sa pagbalik ni Ginoo sa dihang kuhaon niya ang mga matarong. Ang nangamatay matarong pukaon si Ginoo, banhaon si Ginoo. Sa ato pawa pag hindi makaadtog langit ang nangamatay matarong. Mamanigon sa unang Tesalonika mga higala, Kapitulo 4. Ang mga matarong buhi pagbalik ni Kristo dili mag-una dito sa langit ni adtong nangamatay na. Dili mag-ulos-ulos ni adto dito. Unsa man nangamatay? Mabasa na sa unang Korinto 15. Banhaon ang tanang nangamatay matarong. Hatagan siya kinabuhi nga walay katapusan. Umusta man ang naabtang buhi? Ang naabtang buhing mga matarong, dili na sila mamatay. Usbon ang ilang lawas. Tagaan sila lawas nga dili na mamatay. Sa usalang kapag pamilok silang mata, mausab ang mga matarong mga buhi. So magkita ang tanang matarong, ang nakatilawg kamatayon, o ang mga matarong ngawa nakatilaw kamatayon. O niya, ni anang panahon na, ang tanang mga matarong mahigala sa pinadayag 11, versikulo 12, agdahon sa Ginoo. Ingon ang atong mabasa, og nadungog nila gikan sa langit sa katiog na ingon, saka kamo ngari, og ang makaaway katong madautan na nagtanaw kanila, samtang sila nagsaka nga sinapwang sa panganod, paingon sa langit. Agdahon sige no dali na mo. Saka mga ri, uni unsay mahitabo ang mga matarong higala sa puangon sa panganod paingon sa langit samtang ang mga daotan nga anhis yuta ra kaaway di sa matarong ang mabili ni yuta. Kuya wag atong ambisyon era tas yuta gyud ito mo atong langit. Mahimot ang kaaway sa mga matarong. Unsam nang kaaway sa matarong? Mga daotan na igo lang silang makakita kung mabalik ang Ginoo o niya ang mamatarong dalos langit. Asa matanin duha? Ang mabilis yuta, kaaway. Ang dalos langit, mga taos Ginoo. Ang nabilin siyota, katawhan siyawa. Muna ataw nahunaon ni Gala. Human sa kalibo katuig. Kaning mga taong mga dautan mga higala, kay mamatay man to sa kasilaw si Mas Ginoo. Human sa kalibo katuig, banhaon sila. O niya sa lihang ilang ilugon ang syudad nga giandam si Ginoo. Alang sa matarong adunay kalayo nga manawikan sa langit ug malamoy kay lantalan. Ang atong buhaton karon samtang wa pa mahitabo ning mga butanga sa 2 Pedro 3:11 paningkamutan nato ang pagkinabuhing balaan og pagkadios non mga higala. Wa na matay time sa di pa hingpit a puso ng atong tulumanon ni ang atong theme song mga higala. Mga higala magampo kita. Among dalangpanan og makagagahon nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong nga napaabot sa igdulungog sa mga nagapaminaw. Unta o Dios imo silang giyahan sa hustong dalan sa pagpangalaga diha kanimo